Padayon ta number 3 akong i-share sa inyo nga unsaon na to pagsukol ang kaaway. So Ephesians chapter 4 verse 31. Get rid of all bitterness, passion, and anger. No more shouting or insult. No more hateful feelings. So kung naa kitay kaaway, dili na kana, walaon na kana nato ang mga pagdumot, ang mga pag-insulto, ug ang mga pagsinggit or unsa ba pagsininggit na. So dili na, walaon na nato atong kasuko, walaon na nato na ang tanan. Kay ang giingon sa Dios, sigugmaon man nato atong kaaway. Busa nga sa ato nang nahisgutan dito sa number 3 nga para dili maguol ang balaang espiritu, puro maayo ang atong ipagawas sa atong baba alang sa atong kaaway. Dili kita mopasakit sa atong kaaway, kundi ato silang higugmaon. Kung unsa man ang atong gusto iistorya kanila, maulang ang kamatuoran nga gikan sa Biblia nga pulong sa Dios ang atong ibalo sa pag-istorya diha kanila, dili sa atong kinakaugalingon nga pag-istorya.